IDOQ's principle is rooted on the Word of God, written in the Bible, not on the interpretation of the different perceptions, but as to what is written and in the context of how it was written. Since the Bible said, "Let every person be subject to the governing authorities, for there is no authority except from God, and those that exist have been instituted by God." Hence, it is our duty to this beloved country to reveal and to expose stories which we believe will bring chaos and unrighteousness to the residents of this country. I am talking about the long-planned takeover of the New People's Army, the Communist Party of the Philippines, and the National Democratic Front to this government, whoever sits as president, through strategic actions, just like the school offensive plan. And this plan, accordingly, has been orchestrated along with their religious allies. Walay tuig nga dili ngit-ngit kanunay ang imahe sa kabukiran, bisan pa maghait ang init nga gibuga sa adlaw. Ang mga malinawong bukid kaniadto nga gipuy-an sa atong mga indigenous peoples. Kini tungod kanila misaka, nipuyo og kanila nagpasalipod ang organisasyong miangkong mudapig kanila batok mga manlilingla sa katilingban. Pero giputos man sa kangit-ngit o gipabahaan sa galon-galon nga dugo sa dugayng panahon, may gitakda gihapong panahon nga kini muhubas ug sila mahayagan gihapon ug mapiskan sa bidlisiw sa adlaw. Tungod may pipilang kaniadto sakop sa mga grupong kanila misakit nga karon gipiling mudapig sa gobyernong ilang gikontra o gipanghimaraon. Kanako inagisaysay ang mga pisik na nagsumpay sa nagkadaiyang lunangan, kamilit ang sayanong mag-uuma, indigenous peoples, yanong mamumuo, kababaihan, kabataan, umbisan dagko o gagmay negosyante. Kanila ang mga sayran ang dagan sa salaping miduso kanila aron iasdang ang matod pa mga bakak aron namang magpabiling nagdagan ang kausang ginasuka na sa katilingbang ilang gihimong tanga o uto-uto. Sumala sa itong mga naka-istoryang kani Commander, nakasurvive ang kalihukang New People's Army, ingon man ang Communist Party of the Philippines, tungod sa mga salaping naggikan gawas sa nasod, ilabi na
sa mga nasod sa Europa. Nakahatag og kwarta ang mao mga nasod tungod kay religious organization nga nahimong tulay aron ang salapi gikan sa maong mga nasod buhapit kanila ay buadto sa Partido Komunista ug sa NPA. Nakapangayo sila og salapi sa maong mga nasod tungod sa usa ka proposal para pag-asdang sa edukasyon sa mga bata sa kabukiran. Bukod pa sa bot, gipasangil matod pa sa maong religious organization ang pobreng kahintang sa mga tribo sa bukid aron mahatagan sila financial assistance. Sumala sa kanhi NPA nga si Jake Lanes. Ang pagbaling og kwarta gawa sa nasod nagsugod niadto pang tuig 1985. Dihang gipahigayon sa Mindanao Secretariat for Social Action kun MISA ang International Forum for Solidarity in Mindanao kun Infos Mindanao. Sa maong forum, mikabat sa 300 foreign participants gikan sa tibuok kalibutan ang mipailawom og immersion sa nagkadaiyang mga komunidad sa Mindanao. Ang maong forum nahimo usab nga pioneer efforts sa Communist Party of the Philippines kun CPP sa pagpahigayon og international solidarity works ingon man pagmugna og international solidarity missions. Ang misa nga matod pa konektado sa simbahang Katoliko sa pagdagan sa panahon nahimong Mindanao Interfaith People's Conference o MIPC nga nahimo usab nga Mindanao Interfaith Services Foundation Incorporated kun MISFI. Umaingong kag pan generation nga gikan sa gawas. Ang isyu dito nga makakuha sila og kwarta labi na sa Europe ug sa US. Kanang isyu sa tribo. Isyu sa lumad. Kay lagi sa Mindanao nahimong isyu ang kakulang sa mga eskwelahan sa lagyong lugar nga iya sa indigenous peoples, sumala ni Lanes ang Rural Missionaries of the Philippines kon RMP naghimog project proposal sa mga nasod sa Europa para sa katukuran sa mga eskwelahan sa bukid. Busa, ang unang eskwelahang gipangalan sa RMP natukod sa probinsya sa Agusan del Sur. Ang eskwelahan nila dito gipabarog sa Balet, Barangay Balet, San Luis. Yan. Then paguman diripod sa Barangay Lidya, La Paz. Nganong ang RNP man ang nagpatukod sa maong mga eskwelahan nga ang Communist Party of the Philippines man kaha ang nanguna sa pagpangayog sa lapi gawas sa nasod tungod sa isyu sa indigenous peoples. Unsa diay ang ilang baruganan? Dili ba usa man ka religious organization sa simbahang Katoliko ang RNP? Ang RMP sumala pa natukod ni atong 1960s. Ang simbahan na impluwensyahan di ay sa katong mga progressive nga mga tinanawan nga kanang impluwensya nagikan sa katong mga tao nga naimpluwensya pod sa mga revolusyonaryong ideya sama nila ni Marx, no? So kana karon kung tanaw nimo RMP na ang Communist Party of the Philippines was re-established in 1968. So kung tanaw nimo RMP na few months after natukod ang CPP. Tapos nakita sa CPP nga oy na RMP. And kung tanaw natong history sa CPP after 5 years sa iyahang re-establishment natukod ang NDF. And ang NDF usa sa founding member organization of NDF is Christians for National Liberation, which was founded in February 17, 1973. Sumala sa pagtuunin ni kanhi Deputy Secretary sa Far South Mindanao Region sa Regional Party Committee sa CPP og spokesperson sa National Democratic Front sa Far South Mindanao Region na si Noel Legaspi, ang Katolikong simbahan na impluwensyahan sa Third Look Doctrine ni Heso Kristo o ang pananaw sa pobreng tao kang Heso Kristo. Diin, ang simbahan kinahanglang mulang bigit sa katilingbanong hisgutanan. Dugang niya nga ang Christians for National Liberation o CNL o organisasyon sa nagkadaiyang individual gikan sa nagkadaiyang sekta na nakaangkla sa liberation theology ni Gustavo Gutierrez
kinsa Puerto Rican nga pari sa Amerika nga nagtuo sa material ug espirituhanong pagtunhay, gisagol matod pa ang doktrina sa Katolikong simbahan ug ang pagtuon ni Karl Marx. Kinitong social, political ug economic philosophy nga nagasusi sa epekto sa kapitalismo, labot labor, productivity ug economic development ug nagaduso sa pag-alsa sa mamumuo batok kapitalismo aron mapatumba kini ug mapalutaw ang komunismo. Ang komunismo matud pa pagpapas o pagpuli sa private property o profit-based economy ngadto sa public ownership o communal control sa mayoryang pamaagi sa production sama sa minahan, galingan o mga factory ingon man sa natural resources sa atong katilingban. And Seniel, as usa sa mga member organization ng NDF, was the responsible of infiltrating RMP. No, so that was in 1970s, no? So na iyahan nang na-infiltrate. So from then, from there nga na-infiltrate ng CNL, that's the time nga ang RMP nahimo na siyang murag subjugated by the CPP, no? Tungod kay naanay mga underground personnel ang CPP nga nakapenetrate sa RMP through Christian for National Liberation, no? Through CNL. So tung nag CNL na, so mauna tong sugod nga ang RMP nahimo na siyang murag makinarya na ng CPP, no? Sa paghatag og kanaang mga services sa lain-laing mga areas na all over the Philippines, not only here in Mindanao. As RMP, we don't provide services to communities na wala pang party structure. So, very minimum na yung home, yung HOM, hipit ng organisadong masa. So, that's the very basic requirement bago makapagbigay ng services ang RMP. Gawa sa historical background sa RMP o CPP nga gitun-an ni Legaspi, siya mismo dunay kasinatian sa aktwal na koneksyon sa CPP ug RMP. Ang mga personnel ng RMP sa bawat region is actually directly connected with the regional party committee ng CPP. No? And nagakuha siya og directives gikan sa usa ka organo mismo sa CPP sa every region. Tung sa panahon nga naa pa ko sa sulod sa kalihukan, dili pa man established gyud ang regional formation ng RMP sa region diri sa Far South Mindanao region, pero naanay regional coordinator ang RMP dinhi na by the name of Maricel Salem, alias ka Liz, no? Siya tong secretary sa Social Services Committee under Far South Mindanao Region. And at the same time, siya ang political officer ng clans, no, din sa Far South, Center for Lumad Advocacy Network and Services. And at the same time, siya tong coordinator ng RMP. And Liz, or Maricel Salem, is a regional CPP cadre. Ka-collective ko siya sa region. So siya, regional cadre siya, so kauban mi. And besides, ako as part sa secretariat ng Far South Mindanao Region, Regional Party Committee, ako tong kauban ni Maricel Salem nga kanunayng kauban niya sa paglingkod sa ilahang Social Services Committee, which is usa sa ginaistoryahan namo ang RMP. Ang buot pasabot sa ka-collective, kauban, colleague, associate, co-worker, ug comrade sa usa ka gigasakupang grupo. Nakaila sa iDocu ang usa ka kanhi regional coordinator sa RMP. Pero dili siya gikan sa Far South Mindanao Region, kundili sa Southern Mindanao Region. Dakong testigo siya sa koneksyon sa CPP ug RMP tungod ang CPP ang nahimong tulay aron siya mamahimong kabahin sa RMP Southern Mindanao Region.
Pumasok ako when I was in college as well sa ano sa student sector and then YS, youth sector. I was a member of, I was working with NUSP when I was in college, and then eventually I was with Bayan, bago alyasa makabayan. And then, nag-stop ako, and then yung anak ko studied in UP Diliman, and then nag-hukbo din siya 2017, and then in-encourage niya ulit ako tumulong kasi mananalo na daw ang revolusyon. Well, yeah, I only did that so I could be with my son. And then he realized later on na it's really not going to work because he surrendered after 4 years. But during those 4 years that he was with the NPA, na-recruit back niya ako. So, pinrocess nila yung pag-full-time worker ko. I was part of the Regional Peasant Bureau, Regional Peasant Secretariat. And then they placed me in RMP. So that's how I was able to get into RMP. Testigo usab siya sa kamatuurang subjugated sa CPP, NPA, NDF, ang Rural Missionaries of the Philippines. 80 to 90% are party members sa board kasi all board members are coordinators for each region. Not all personalities within RMP nationwide dili man tanan membro sa CPP, dili pud tanan membro sa Christian for National Liberation, no? Pero ang sa top leadership niya, majority sa national and even sa regions, mga ano na sila, kana ang mga membro, no? Kung dili man sila membro ng Communist Party of the Philippines, membro sila ng Christian for National Liberation. So which is usa ka organization gihapon advocating armed struggle kay under man sa National Democratic Front. Sumala pa sa pagdagan sa panahon, padayong nagtukod ang RMP ug mga eskwelahan ila dina sa Davao Region ug Northern Mindanao. Sa record sa salugpungan sa iyang history, ang nagtukod sa unang eskwelahan sa Talaingod sa Sitio Dulian sakop sa Barangay Palmahil, RMP. Sila ang nag-unag pabarog sa eskwelahan. Sa Lumpungan School was created as well to help the children of the party members para makapag-aral ng libre, makabuo tayo ng mga kadre dun sa area at saka makapagpadami tayo ng army. Ang gisulti ni ining maong babay, gipamatud-an ni Asinad Bago kaniadto pang tuig 2015. Kinitong batan-on nga kanhi estudyante sa pinakaunang salugpungan Totano Iganugon Community Learning Center Incorporated sa Sitio Dulian, Barangay Palmahil, Talaingod, Davao del Norte. Sa gihimo sa mga bata kanang ginapatan-aw sa mga NPA ug salida nga bidyo nila kung unsaon pag atake ang detachment. So ang uban ng mga bata kanang murag na lipay ang uban ng mga bata kay makakita sa nagpinusilay sa TV sa kuan sa sine. Ang mga residente sa layong sitio sa Malungon bahin sa Barangay Kalagangan San Fernando Bukidnon mipamatuod usab sa hiwi nga tinudluan sa Rural Missionaries of the Philippines diin magtukmod gayod sa ilang mga anak nga mamahimong armado pag-abot sa panahon. Ang akong lang ikasubo sa ilahang pagtudlo kay ang ilahang pagtudlo
sigun sa mga kuryo diha, dili manggid pang kuryo diha sa pampubliko nga eskwelahan, kay ang kuryo mugamit magkuan pusil-pusil ba mga dahon sa saging buhaton nga pusil mao na ragadula-dula ba. So una-una nako nga ay kung ing ani mang galing ilahang buhaton itudlo sa kabataan, posible inigdagko nila paingon na gyud sila sa mga arsa ani mupasan aning armas. Sa eskwelahang Tribal Filipino Program of Surigao del Sur Trips Incorporated, nasuta og nasubay nila Dato Rico Maka sa tribong Manobo sa lungsod sa San Miguel, Surigao del Sur, nga magtuklod usab sa pagka-NPA ang tinudluan sa maong eskwelahan ngadto sa mga bata. Pero nakita namo nga duna sila ay lahi nga mga pagtulunan nga gihatag sa among mga kabataan. Kaya among mga kabataan, ang mga international issues, mga kapitalismo, semi-feudal o semi-colonial, well versed na kaayo sila nga ma-articulate ni ini. Then ang issue sa mga martial law, mga pang-abuso kaniadto mga 70s 80s makatunan sa kabataan. And then doon na sila yung mga activity, mga drama ang ginagamit nila, ipakita nila nga bayolente ang kasundaluhan. Si Mira Tejero Villar usab kinsa kanhi estudyante sa Alternative Learning for Agricultural Development kun Alcadev, misaysay sa kung paunsa siya og iyang mga classmates nga gibitbit sa ilang mga maestra ngadto sa posting sa NPA aron sila kumbinsihon pinaagi sa mga revolusyonaryong pagtuon nga mamahimo na usab nga armado batok republika sa Pilipinas. Third year ko naka-experience o gitagaan mi og pagtuon sa NPA. Gidala mi nila sa 30 ang venue. Butang kining gipaligon sa kanhi commander sa Guerrilla Front 14 sa New People's Army sa Northeastern Mindanao Region Committee nga si Rani Undayon. Look, basis nga nahitabo na sa dito pa ko sa walong grupo sa NPA. Nakita gyud na ko sila nga gikan yun sa mga estudyante yun sa Alcadev. Tungod kay before sila mo tulog sa kampo o dito sa kining hall na litsuranan sa NPA yung sa mga estudyante. Nagpahibalo na ang mga leader sa Alcadev, mga teacher. Nga doon na sila ay patugluan na gikan sa ila. Tungod nakita sa CPP nga may kwarta sa pagtukod og eskwelahan, buot pa nilang mubaling og daghang kwarta pinaagi sa pagtukod og daghang eskwelahan. Busa, ang Mindanao Commission ilawom sa Communist Party of the Philippines o ang pinakataas na opisina sa CPP dinhi sa Mindanao mihimog resolution sa pag-asdang sa People's War sa Mindanao, ug ang usa sa mga himuon mao ang gitawag nga school offensives. Sa kabahin ni Noel Legaspi, gimanduan sila sa Executive Committee sa Far South Mindanao CPP nga mutambong og meeting sa Southern Mindanao Region aron hisgutan ang resolution sa Mindanao Commission. Kanang pagtukod og eskwelahan manggod sa CPP-NPA-NDF using legal front organizations nila like MISP, no? Sa una ang murag kuan ana ang mga hinungdan for kuan lang yod kanang for funding, no? Kasi pag eskwelahan ang gamiton nimo nga murag usa sa mga istorya nga i-present sa mga funding agencies, especially sa area sa mga indigenous peoples, medyo mabenta. Kumaingo kag pan generation nga gikan sa gawas. Ang isyu dito nga makakuha sila og kwarta labi na sa Europe ug sa US. Kanang isyu sa tribo, isyu sa lumad. So tungod kay Mindanao wide ni, mao na nga ang nagkumpas ani, nagtutok ani ang Mindanao Commission. Saksi sa daling pagsulod sa kwarta mao kining si Gleceria Balangiao,
Kanhi Finance Officer ug Assistant Project Manager sa Rural Missionaries of the Philippines, Northern Mindanao Region, nga nakabase sa Cagayan de Oro City. Si Balangiao, tuig 2006 na himong full-time operator, isip field officer o finance officer, sulod sa mga legal organization sa New People's Army, sama sa Panday Bulig, Archdiocesan Health Apostolate, Community-Based Health Services, o Mindanao Farming Resource Center. Sumala ni Balangiao, project proposal lang ang katapat, may kwarta na ang CPP-NPA. Ang among ginahimo para makakuha mi og kwarta sa gawas is magbuhat mi og usa ka project proposal diin gikan siya no nagabase siya sa usa ka issue pod sa community. So kana siya ang amo ang kung adun ang community aduna human rights violation nga nahitabo diha. Kana siya pwede namo nang himuan nga himuan og project proposal na magamit namo para makakuha mi og pondo sa gawas sa nasod. Sa abroad, pagkuha nimo dito proposal, iagi nila sa RMP, kaya ang RMP na ay track record sa pagbugna o iskwilahan o pagpadagan o kanang gitawag nato literacy and numeracy. Gigamit sa CPP ang kaluoy aron mao ibation sa funding agencies panahon nga ilang makita ang dagway nga gipresenta sa RMP yanto kanila o nga marilis gayon kwartang ilang ikinahanglan. Part sa ilang governance mao ang pagtukod og eskwelahan para pwede sila musulti nga sila naa na sila'y serbisyo para sa katawhan. Sumauna siya ang esensya sa school offensive. Mauna ang istorya nga ilang gipaabot sa ilang mga aliado dito sa Europe ug sa US. Nga naay problema ang mga tribo, unya ang kalihukan sa katawhan diri sa Mindanao na anay kapasidad para mutukod og mga eskwelahan. Nga ila dayong gi-example ang katong existing nga nahitabo sa Balet ug sa Lapas sa Agusan del Sur. Tanawa, moto ang nag-adto dito sa US ug sa Europe katong mga RMP nga nagpadagan dito sa Lapas ug sa Balet. Sila'y nagtuyo, ang nag-sponsor mga simbahan po initially, pagsugod mga simbahan dito sa Europe. So ang nahitabo, na-present nila dito, uy, naaday mga eskwelahan. Pero ingon sila, ang problema, ang ubang dapit, kung naasa na ay mga tribo, walay pareha aning eskwelahan. So ingon dayon tong mga pander, gikan sa laing nasod, o sige, mo hatag mi og tabang para sa mga tribo. Human ihatag sa funding agencies ang kwarta padulong sa RMP, unsa karon ang mahitabo sa kwarta? You have to centralize the money. Ibigay mo sa ano sa partido. Pero may bahinay sa kwartang gikan sa laing nasod nga para unta sa implementasyon sa gigamit nilang kahimtang sa tribo. Ang mga institusyon nga under sa CPP-NPA ang amuang usa nga internal agreement niya na is kining husgitanan sa finance nga nami gitawag nga 60-40 nga bahinay. Diin ang 60% is ginapadala namo na sa kalihukan, gina-centralize namo ang 60% nga budget. So, diya na ginakuha ang pagpalit sa bala, mga tambal, pagkaon sa mga NPA, o even mga activity namo diri sa syudad, mga rallies, mga lakbayan, pag mag-adtumi sa Manila, uban na mo ang mga lumad, diya na mo na ginakuha ang budget sa 60%. Well, sa 40% is muna among ginagamit for actual implementation daw. Diin, diliigo ang 40% para sa implementation diya sa usa ka proyekto sa usa ka komunidad. Karon, kung 40% na lang ang mahibilin para sa implementasyon sa proyektong gipapangayuan og tabang, gikan sa mga nasod gawas sa Pilipinas, unsaon ka kini pagpatuman? So sa 40%, nagapangita mi o pamaagi kung unsaon namo ni siya nga ma-deliver namo sa amo ang funding agency nga. Murag ang dagway niya is 100% diya mo sa budget ang among gikuha. Ano na siya gitawag nga People's Organization
amuoy mo barog sa usa ka proyekto. So sila to ang amo ang mga beneficiaries, sila to ang muatubang kung naay mga evaluator gikan sa gawas sa nasod, gikan sa mga ahensya nga nagsuporta sa amua. So pwede mi nga maghulami o kung isgutan ang animal dispersal, pwede mi manghulam og kabaw sa Picas Barrio nga naami contact didto. Pwede na mo siya hulaman, gamiton, picturean na mo siya didto sa mga beneficiaries na mo, katong people's organization nga naana diya sa usaka community, nga aron lamang makita nga kining proyekto, ilahan ni silang nadawat, pero sukway niya na is dili na siya tinuod tungod kay wala ni nagapalit og ang kantidad sa 40% is dili pod na mo siya gamiton nga actual na mo ipalit sa kabaw. Mauna, gabisan pagdaghang salapi ang ilang mapukot gikan gawas sa nasod, ang komunidad nga ilang gigamit dili o dili gihapon muuswang. Kung dili yun mulambo ang usa ka komunidad kung ang 40% lang nga budget ang saligan no nila nga makuha. Tungod kay propaganda po na sir sa CPP-NPA nga dili mulambo ang usa ka komunidad. Munang dili nila gusto nga mabati sa mga tao nga naa sa komunidad nga mulambo ang ilahang panginabuhian. Tungod kay ang CPP-NPA nagapropaganda kanunay nga ang ato ang nasod, lisod kaayo. So kana siya, ginagamit na muna siya as issue nga makarecruit ni o ang mga tao nga mga beneficiaries na muna sa community is mabati nila ang kalisod nga masuko pa sila sa ato ang gobyerno o samot mo nang dili na mo ipabati sa ilaha nga mulambo mo diha sa inyong komunidad para nga magpadayon sila nga masuko sa gobyerno nga gipasagtan sila, wala sila gitagagat ng misyon. Sa tuig 2018 hangtod 2019, nakadawat ang RMP og salaping nikabat sa 32 million pesos nga ilang napuga gikan sa project proposal nga giuluhan og Promoting and Protecting Indigenous Human Rights in the Philippines. Ang kwarta sir is usahay sa amua dinhi particular nga area sa Cagayan de Oro, adunay mga pipila nako nga mga kauban nga naa silay personal account. Oo, so ang kwarta nga gikan sa institusyon, ang kwarta gikan sa Rural Missionaries of the Philippines ginasulod sa usa ka account po, personal account no. Tapos gina-withdraw niya o ginahatag niya sa lain na nga tao nga mo'y mudala niini padulong sa bukid. Padulong sa bukid? Kini natong ginaingon ni Balangiao nga 60% nga para sa armadong pakigbiso nga gipamatud-an usab sa kani secretary sa platoon sa Front 68A, Sub-Regional Committee 4 o Finance Officer, Political Instructor, Political Officer o Member sa Sub-Regional Committee 4 sa North Central Mindanao Regional Committee o NCMRC niya si Jacqueline Ann Elaco o mas nailhang si Ka Wong. Makapamatuod yun po sir nga isa ang RMP nga nagasupport sa CPP-NPA tungod kay kami mismo isip kadre. Malapag na namo dito sir, every year malapag dito kung unsa yung mga naggasulod sa among mga kwarta gikan sa region pababa sa SRC hantud sa front sa section nga makuan gid dito natay support nga kwarta gikan sa RMP o sa mga legal organization. So isip kami sir, natatak na sa mong unaw na nga ang kana gyung RMP o uban nga legal organization sama sa bayan muna, anak pawis, basta tanan nga party list nga connection sa CPP-NPA, gahata gid sila og suporta sa amua. Pinaagi kay ginagamit man amo among kwarta sir, pinaagi sa mga logistic, balit og bala, pagkaon, medical namo, mga uban pa og mga panginanglan sa mismo sa sulod sa NPA. Okay, Jacqueline Ann Elaco. Mga pila na kalibo ka pesos ang ginahatag sa RMP kaninyo? Sa amo sa SRC, ginatagaan gid mi every year og 3 million. Ang 3 million sir, ginatunga na namo sa upat ka platoon. Dayon sa upat ka platoon sir, ang among madawat gid sa among platoon is 35,000 lang. Kay
subay sa ginaingon sa amo ang kalihim nga si ating nga napriso na pud karon sir nga kauban namo. Ingon siya sir nga ang kwarta nga gikan sa lain nga organization support sa RMP, sa support sa mga legal organization o sa revolutionary tax combination na siya tanan sir nga ginagamit lagi daw sa katong amo nga panginahanglan sa sulod sa kalihukan. Munang kami nga kulang ra gyud sa among 35,000 sir sa isa ka bulan kay napalit pa mi butas mga gamit lagi pagkaon na mo usay wala na gyud mi pagkaon na kay amo mang budgetan tanan naman makuha diha. So kana siya ang daloy sa among kwarta sa gikan sa kwarta sa RMP. Ang kanhi Regional Urban Committee staff ug liaison officer sa North Central Mindanao Regional Committee sa CPP nga si Mizel Tugot may pamaturo sab nga ang usa ka collective niya kinsa sakop sa RMP may ginasugo kaniya para sa NPA. Si Emerita Lor aka Gingging or Dora, isa siya ka RMP staff. Siya ang akong collective. Siya ang hatag sa akong mga number dito sa mga kadres sa taas para ila kong makontak. Anytime nga naa sila isugo sa ako, mudiretso na sila og kontak sa ako. Kay kunuhay siya kay musaka na dito sa bukid, dito sa Iambana. Si Emerita Lor, aka Gingging. Ang Iambana, sir, is naa sa kumpak sa headquarters. Kung once, sir, nga naay sugo ang akong collective ka na si Emerita Lor, ingnon ra ko niya nga, may kani mauni paliton, hatagi kog liquidation kay pangitaan taani sa tag-iya didto. Parehas anang SRC 2, sir, nagpadala sila 50,000. Nagpapalit sila og pagkaon, worth ana. Dili na mahurot na ako ang 50,000, sir. Kinahanglan, pagbalik na ako sa mga gipamalit na ako, na ako ikahatag pud sa ilang liquidation suma sa kwarta nga akong gi-cash, ay nagsulod sa akong cash-in, dayon, pabalik, sir, liquidation na dayon. Abli ang iDocu para sa pahayag sa ginganlag Emerita Lor sa pahayag ni Mizel Tugot. Pangutana, ang 32 million pesos ba diretso nga moabot sa kamot sa RMP o sa gitahasang mudawat ni ini? Kaya ang pag-abot sa kwarta is by quarter man siya. So dili siya diretso 32,000 within 3 years nga budget. Dili nila a million, dili na nila ipadala diretso sir. Once nga mahuman na ka sa imong clearing sa first tranche, ayha na po kanila tagaan ng kwarta. Pero paunsa masulod sa usa ka bangko sa Pilipinas ang usa ka salapi nga milyon-milyon nga gikan sa laing nasod? Before ang memorandum of agreement, kinahanglan naka andam naka og kaugalingong bank account nga mo'y sudlan sa kwarta. So pag-approve sa European Union sa taga Malaysia, taga Japan nga mo'y muhatag og kwarta, kinahanglan nga naka-ready na ang imuhang bank account kay didto man na nila ipadala sir. So ang bank account is dili siya nakapangalan sa personal nimo nga account kundi pangalan siya sa usa ka institusyon. So didto na nila ipadala. Pero before na moabot din sa region, din sa panangin sa Cagayan de Oro, is naa siya ay ginatawag nga Secretariat sa National sa Manila base, nga, which is like ang Relief International. So sila to ang ginapadadaan, ginapsudlan sa kwarta. So ang Relief International, maupoy magpadala sa account sa Rural Missionaries of the Philippines. So pag-abot sa clearing, og sa mga evaluation, ang Relief International muani sa region para mag-evaluate, magtanaw sa mga proyekto nga nahatag. Og sila pod ang magpadala og tao para maoy magtanaw sa finance, sa liquidation og mag-audit. Kung ang pahayag sa mga nakasinati sa dagan sa kwarta sa RMP, nga gikan gawas sa nasod ang atong basihan. Buot pasabot ba niini? Ang pipila ka spiritual leaders nga nahisakop sa gitundong religious organization nagaduso di ay og kamatay sa iyang kapwa Pilipino.
kung kini ang kahimtang. Nahasubay pa ba sa pagpanudlo ni Kristo ang ilang ginalihok? Di ba sumala sa ikaunom nga sugo sa Dios? Ginadili man ang pagpatay? Nan. Nganong naamay 60% nga gigahin padulong sa armadong rebelde kansang mga pusil, instrumento man sa pagpatay og tao? Di ba nag-ingon man usab ang Romans chapter 13 verses 1 to 4 nga ang matag usa kaninyo kinahanglan magmatinumanon sa mga nagadumala sa gobyerno. Kay ang tanan nga panggobyerno gikan sa Dios ug ang mga tigdumala gibutang sa Dios sa ilang katungdanan. Ang nagabatok sa gobyerno nagabatok sa Dios ug ang nagahimo niini nagapahamtang og silot sa ilang kaugalingon. Wala kitay angay kahadlukan sa mga nagdumala kanato. Gawas lang kung nagagbuhat kita og dautan. Busa, kung dili ka gusto nga mahadlok sa mga nagdumala, buhata ang maayo og daigon ka pa Hinoon nila. Ibutang sila sa Dios sa ilang katungdanan alang sa atong kaayuhan. Apan, kung nakabuhat ka og dautan, angay kang mahadlok nila. Tungod, may gahom sila sa pagsilot kanimo. Kay gibutang sila sa Dios sa ilang katungdanan aron silutan ang mga nagahimo og dautan. Pagtulunan pa ba ni Kristo ang ilang gitamod og gitudlo sa ilang ginsakupan o prinsipyo na sa komunismo? Most of the time, hindi. Kasi, syempre, if you have like a 4 million project, you don't liquidate, you don't use up all 4 million pesos for a certain project. You can only use like half of it, and then, but you can liquidate it as a full, as a full amount. During na sa evaluation, tataw man kaayo nga wala gyoy mapakita ang amuang institusyon tungod kay gigamit lang namo ang mga tao nga magpa-picture, maghulam og mananap sa laing baryo. Kinaorient namo na ang people's organization, labi na ang mga officer diya sulod sa people's organization sa usa ka organisasyon nga kamo ang mubarog panahon kung na-evaluator, kamo ang mutubag sa ilang mga pangutana. Kay before me mag-adto sa community, nagapangayo mi uglo sa mga particular nga mga question nila sir pag-abot sa community. So ang amo pong trabaho is mag-feedback mi sa PO po namo nga inani ang mga particular nga mga pangutana nila. So inani po ang inyong itubag. Pero ang imong pahayag, Gleceria Balangiao, pwede rang gihimo nimo. Naba kay matudlong mga insidente nga di inagunita nimo kining kwartaha? Ako ang usag yun yahimo sa mga liquidation, sir. Pagbuwat sa resibo para ma-clear ang sugutanan sa pinansya. Ug aside niya na, signatory po ko sa ubang bank account. Aside niya na, ako po ang nag-withdraw sa mga kwarta nga naa sa mga bank account. Although wala sa ako nakapangalan ang bank account, pero authorized representative ko sa usa ka institusyon nga mo-withdraw sa kwarta kung pilang ipawid ko. May affidavit na si Balangiao labot niini. Busa, mihangyo ang iyang bahin nga dili lamang usa ipakita sa media ang mga record sa salaping iyang natransak sa mga bangko. Kay basin o malugaw ang dagan sa ilang kaso. O butang kini, nigitahod sa iDocu. Ang dagway sa pagkawala eskwelahan sa bukid, mabenta gayon nga kahuyangon sa gobyerno tungod gawas nga pang fund generation kini. Mamahimo usab kining factory sa ilang pulang manggugubat. Pero nung 2013, gipalaluman og tuon unsa ka mahinungdanon gyudi ay ang mga eskwelahan para sa pagpaas ng generally no sa kanang giingon nilang National Democratic Revolution, especially dito sa pag-expand og pag-consolidate sa ilahang mga revolutionary mass base. Isip ano daw eh, isip kana ang nagaginobyerno ka, dapat na kay delivery o basic services. O kung na kay batakang serbisyo nga ginahatag,
sa imuhang mga constituents makatabang doon at pagkonsolida sa ilang baruganan pabor sa kung unsa man nga ideolohiya ang imuhang dala-dala, no? So that's why kinahanglan tukuron tong mga eskwelahan usa kay gamiton man kining mga eskwelahan para sa pag-expand sa ilang revolutionary mass base angay nga andamon usab sa hingpit ang ilang itudlo sa mga batang sa unahan nga mahimo nilang mass base o dili bakaha armada. Kay kinahanglan man laging mag-comply sa tanang mga requirements nga ginahimo sa gobyerno, mauna nga naay dapat dalawa ka curriculum, no, ang kinahanglan himuon. Legal curriculum nga mao i-present nimo sa panahon nga i-require ka sa mga requirements sa mga ahensya sa gobyerno, no, nga naay authority nga maghatag sa imong permiso. Pero at the same time, kinahanglan na kay laing curriculum para sa pag-mold usa ka viewpoint, standpoint, no, na nakasubay sa baruganan sa CPP and PNDF, and that is baruganan nga nagapabor sa revolusyon. Kinsay makalimot kang asin nagbago, kinsay gikanta ka nato ang awit nga matud pa maoy ilang national anthem nga iyang nakatunan sulod sa ilang eskwelahan sa salupungan. Sana yun at lungsod itinatag makabayang pamahalaan, may tilamsik ang dugo at awit sa paglayang minamahal. Ang pula ng watawat mo'y tagumpa, may nagniningning. Ang karit at kamauni ay hinding-hindi nagdidilim. Laya ay langit, kalwalhatid at pagsinta. Buhay ay lupa sa piling mo. Dito na ako nakatunan nga kanta. Sa pag-eskwelahan ako sa lupungan, kay kada wala may klase ang natong maestra nga mo adto tas posting sa mga NPA kay mo kanta ta ng mga pang-revolusyon nga kanta kayo nga mao daw kuno hay ang kanta nga kanta namo dito sa lupungan nga bayang o kanang kanta namo nga bayang magil usa dugang ni Legaspi sa tuig 2014 nasugdan gayod ang expansion sa mga eskwelahang gitimunan sa CPP ug may kaylap kini gikan 2015 hangtod 2016. Kay gisulti sa amo as soon as possible after our meeting, dapat ang regional committee sa Far South Mindanao region mag-design na po dayon sa iyahang teritoryo para sa pagpadaghan gyud ang mga eskwelahan. Kahilabihan ang suporta kanila sa masa ingon man sa CPP sa Far South Mindanao region, paspas gayon ang pagdaghan sa ilang mga eskwelahan. We were able to set up parang apat or limang high school, no? One from Makilala, nasa teritoryo ng Far South yan. But of course, with the partnership with Southern Mindanao Region, kanang nasa Barangay Quisante, kanang Father Pops Tentorio Institute, no? That's a high school na paaralan. Tapos, naami usa ka high school pa nasa area ng municipality ng Banga, South Cotabato, ng barangay Lamapus ng Banga. Tapos we have another one sa barangay Ned, no, Lake Cebu, na eskwelahan. Then naami usa ka high school de pod nga natukod sa municipality ng Kalamansig Sultan Kudarat and Palimbang Sultan Kudarat. And daghan mga non-formal primary and elementary schools na natukod na mo. Dozens, no? Dozens of elementary and primary schools. And daghan pod og mga nursery schools nga natukod, no? From 2014 hangtod 2016. Sa mahinumduman ni Noel Legaspi, naa sa kapin 40 ka eskwelahan ang ilang natukod sa Far South Mindanao Region. Kung sa Davao Region ang ipon, may kabat sa 71 schools ang ilang natukod nga sa Lupungan Schools ug Mispi Schools. Duha ni ini naa sa Davao del Sur. Ang pito naa sa Davao City. Ang siyam naa sa Davao Oriental. Ang 22 naa sa Davao del Norte. O ang may pinakataas ug ihap mao ang Davao de Oro nga dunay 30 ka eskwelahan. Sa Bukidnon, ilabi na sa San Fernando o Kitautaw,
mikabat sa 11 ka eskwelahan ang ilang natukod. Ang target nga mo, kung wala na disturbance, no, sa gobyerno, abto na mo ang more than 200 schools. And we have plan pagani nga magtukod yun og tertiary school, no, diri sa far south. And nasugda na siya actually sa Barangay Batang Tulunan, agricultural school, no. Siya isip sakop sa executive committee sa far south Mindanao region. Mao'y mo pakanaog og direktiba sa ilang upat na sub-regional committee, labot pag ila og mga komunidad diin nila itukod ang mga eskwelahan. Pero atong timan-an nga sila man ang mo rekomenda og komunidad asa itukod ang eskwelahan. Duna pay laing front organizations ang magpabantang nga sila ang nag-alalay sa usa ka komunidad aron matukod ang eskwelahan sa ilang mga bata. Pero silang tanan matod pa, ilawom sa Revolusyonaryong Organisadong Lumad o ROL sa CPP. Ingon ani ang ilang estilo, ang Matag Regional Party Committee sa Communist Party of the Philippines, nagtukod siya og wala pay eskwelahan, nagtukod siya og organisasyon para sa mga tribo sa tibuok Mindanao, by region. For example, gitukod niya ang Pasaka sa area sa SMRC o sa Region 11. Gitukod po niya ang Kasalo dito sa Region 13. Gitukod po niya ang Kalumbay sa Region 10. Gitukod po niya ang Kalohamin sa Region 12. Gitukod po niya ang SDS sa Region 9. Nauna ning mga organisasyon. Karon kaning mga organisasyon, dito po ni nakabase sa mga guerrillang base sa Matag Region. Kaya sa mga bukid man eh, kay tribo man. Part sa ilang governance, mao ang pagtukod og eskwelahan para pwede sila musulti nga sila naa na sila'y serbisyo para sa katawhan. So mauna siya ang esensya sa school offensive. Mauna ang istorya nga ilang gipaabot sa ilang mga aliado dito sa Europe ug sa US. Human matukod ang usa ka eskwelahan, piliun na usab kinsa ang ilang mamahimong estudyante. Pag-abot sa implementasyon, ang nagdetermine sa mga estudyante katong mga masa, katong regional party committee. Gipalig-on sa kanisakop sa NPA ug CPP nga si Dato Lito Gambay sa Matupe San Fernando Bukidnon ang pahayag ni Lanes. Kung kulang ang kuan sa estudyante, maklus ang mong eskwelahan. Kung sa imuna ng eskwelahan, mukuha dito sa kinapawan, bisag asa nga lugar, isupply diya sa mong eskwelahan. Sa DIP, di man ang mao ang regulasyon, sir. Kung diya nga komunidad, kung kulang ng estudyante, maklus gyud na siya. Pero kanang eskwelahan, kung ma-close ang iskoy, manguha sa laglaing lugar i-supply diha para dili ma-close. Panahon nga ting-intro na, sir, musugo na klase, subuon ko sa Commander's MPA, nga pasuruyon ko sa kada lugar, pakanbason ko og estudyante, nga ipa-eskwela sa maong eskwelahan. So, katong mga ginikanan nga dili unta gusto, sir, mo-eskwela dito, kay dito sa DepEd, mapugos na lang sila kay ingon man nila nga libre. Libre ang tanang gamit dito sa eskwelahan. Pero ang subo lang namo ikasubo sa mga ginikanan, sir, halos dili nakauli ang ilang mga anak dito sa ilang ginikanan. Dili pareha sa DepEd nga eskwelahan nga libre gusto kung mauli bag dili ang estudyante. Pero kanang nga eskwelahan, pugnan gyud sila kay Sabado Domingo patarbahoon sila. Kay dili man sila tuo sa Ginoo. So asa sila magtrabaho? Na may area sa eskwelahan, diya sila pa trabahoon. So kana ang gisakitan kaming mga lumad, nga nung himuon mga trabahante ang among mga estudyante. For example, diya sa Talaingon, ang salugpungan, ang nagtukod anak pag sa primero, mga volunteers, mga gibuhat nilang bayanihan, mga NPA nga naglihok dito. Sa pagkamugna sa Misfi School sa sitio sa Lumaya, Kitautaw, Bukidnon, tama ang gisulti ni Lanes dihang may pamatuod ganako ang kanhisakop sa minisyang bayan sa maong dapit nga si Ken Kenjaon. Kaning kuan, sir, kaning eskwelahan na mga ginatak
ginatukuran namo sa Mispe sir nga sila gyud ang ni lampas ani sir sa kana gyud mga tawhana mga MP sir. Sila naglampas aning eskwelahan sir palibot og sila nitok ni pangitag pus guwapo nga prastar para matukuran og eskwelahan sir. Daghan sila nga mga daghan nga mga MP nga ni ani sa una diri sir. Mao nang naka sila ang nagpanday aning mga eskwelahan. Misugot ang mga residente sa sitio sa Lumayan, Barangay Digongan, Kitaw-Taw, Bukidnon, nga ang NPA motabang kanila sa pagtukod sa ilang eskwelahan dinhi sa ilang lugar kay lagi hilabihan kalayo sa sentro Digongan padulong dinhi sa sitio sa Lumayan. Sa tuig 2011 kung dili ko malimot, nakahimo akong dokumentaryo nga giuluhan og ang mga unang estudyante sa Salumayag gikan sa sentro Digongan padulong dinhi sa akong gikahimutangan karon nga sitio sa Lumayag. Unom ka oras kaming nagbaktas, busa masabtan nga gikinahanglan gayod ang usa ka eskwelahan nga matukod dinhi sa layong dapit. Busa nitabang kanila ang mga NPA. Apan ang gituuhan nila nga tubig mainom. Hilo di ay. Human mapadaghan ang eskwelahan nga initiated matud pa sa Communist Party of the Philippines. Laing scheme nga gihimo nila mao ang pagpadaghan sa mga magtutudlo. Kung magdaghan ang eskwelahan, ambot pasabot ana nanginahanglan po kag daghang teacher, no? Karon lisod man mag-hire og teacher gikan sa mga kanang mga estudyanteng graduate sila nang mga eskwelahan kay wala man tay orientation sila. So ang kadugtong nga programa niya is to develop scholars. That's why na ay scholarship program magihimo na pod ang CPP sa Mindanao. Through Miss P. Muna na ginatawag karon kung sa legal ni mo tanawon na ginatawag nga Miss P scholars. Pero dili na sa simpleng Miss P scholars, that's CPP scholars. CPP scholars na siya kay front naman ang Miss P, pero behind Miss P is CPP. So tama to katong mga informations nga every region nag-recommend yun kinsay mahimong scholar sa Miss P, no? Or kinsa ang mahimong scholar sa CPP using Miss P. So kami ang nag-recommend. Usa ko sa nag-recommend. So daghan ang among i-recommend gid dinhi sa Far South Mindanao region. Ang ma-remember nako ang first batch that was 2014. Yes. Sobra 10 ang gikan sa amo ano. Tapos ang second batch nag more than 20 na. Tapos ang third batch na ay mga 30, no? Nagikan dinhi. Pero I forgot the exact numbers sa kato mga ni-graduate, no? Graduates. And naiuban sa ilaha tungod kina nga saraman lagi ang mga eskwelahan supposed to be alagaran nila. Ang uban na monitor nako, ang uban na aron sa ilahang mga balayra, ang uban nang empleyo sa lain-lain nga kumpanya o uban na sa ahensya sa gobyerno, no? Og naapoy gi-recommend namo dinhi nga ang usa gani nadakban sa pakibato kay lagin payman. Si Juren nga nguho. I graduate ko sa Banayal National High School. Pero bago ko nag-graduate, part na ko daan sa cultural group which is ginatawag nila og sidlak cultural group. So ang cultural group na sila gyoy time nga naghatag sila og pagtulunan sa mua mga parti partidong pagtulunan sa tingnan. So since naami dito na umol gyud mo ang panghunahuna sa inana. Unya dili pod nato di gyud malikayan gyud nga since na umol mis inana gina-integrate pod mi sa mga NPA. Ug nagi pod mismo ang presensya sa NPA dito sa lugar kung asa ko gikan. So munang na-meet amo ang na ila-ila kung kinsa na si Noel. Which is kana si Noel mo na ang nag-recommend sa mo ang pulo mi kabuok gikan sa North Cotabato nga mamahimog scholar. Pero actually dilip ulap mi kabalo sa background sa Miss Fee. So sila ang nagpabalo sa mo ang nice scholarship ng inani. Sila ang mahimong sponsor sa mo, sila nagapadala sa mog allowance every month. Tuig 2014 siya nagsugod og eskwela
sa Liceo de Davao sa Tagum City, Davao del Norte. Ilaom sa kursong Bachelor of Secondary Education, Major in English. Kay ginikanan niya mga kanhiman NPA ug ang iyang lugar gipuy-an masaman maong nasulod gayod siya sa scholarship sa Miss Fee. One day si Ma'am Grace Mamuyak muna siya ang scholarship or coordinator sa Miss Fee scholarship. Nag-adto mismo gyud sa mo ang lugar sa inyo limudyan. So gi-interview mi niya pulo. Kami nga itong nasilay katakos, ay naday kami ang nasulod sa ilahang listahan ng mamahimong scholar. So kay basis sa ilahang, atawag dito kayo murag, ilahang basihanan, kung mamahimong scholar, siyempre, anak ka sa active nga nagalihok sa pikas or ginikanan nga nagatabang sa kalihukan mga anak. So isa man ko kay ako maginikan ang kagikan po dito ka collective ni Noel dati. So isa ko sa nakuha kuig sa akong kambal. Mutong dere gi-interview mi ni first mong interview sa Alimudyan si Ma'am Grace Mamuyak, and then gipa-process mi sa mo ang mga requirements syempre. So gipa-enroll mi diri sa Liceo, diri mi gipa-biyahe mi. Mutong ang una namong mo ang tuluganan or kanang something boarding house dira sa San Miguel. Tago. Oh, Tago, which is kana ang karon ang office sa Lumpungan before. And then gi-transfer mi pagka second year na namo siguro gi-transfer mi or mag-end na ang first year namo. Gi-transfer mi sa City CSM sa Mako. Kapin 30. Apil na si Jurain sa mi-graduate sa Miss Fee Scholars Batch 2, Class 2017 to 2018. Apan ayha pa man ang ilang graduation. Gigapo sila sa usa ka kasabutan nga nahimong dakong kapakyasa nila sa ilang pangandoy. Pagka 2 years na namo, nag-ingon si Ma'am Grace nga magpirma mi og kontrata. So ang kontrata gitawag siya og RSA, so katong return service agreement nga actually gini 2 years ra man tong unang gihatag sa moa. So okay ra sa moa nga 2 years nga magbalik-balik serbisyo. 2 years. Pero hapit syempre hapit may mag-graduate, nag-usab og sign og contract which is nidagan siya og 5 years. So nag-react nang uban nga parents o kami nag-react pud mi ngano nidagan mi 5 years nga ang unang kontrata is 2 years raman. So wala pud mi mabuhat, kaya syempre utang kabubuton lagi sa mua nga sila ang nagpa-eskwela sa mga gupat ka to, yung sumubalik yun mi og serbisyo. So ang among balikan og serbisyo kay ang lumad school o ang community kung asa sulid or something na ang mga bata dito ba. So pag-graduate na mo 4 years, pag-graduate na ko last 2017, 2018 na deploy ko sa Bukidnon in Cas Foundation ng eskwelahan. Nakatudlo pa si Jurain uban ang iyang uyab nga si Nasria Bansil kinsa Miss Fee Scholar o gabatch usab ni Jurain sa Quezon, Bukidnon ilaom sa Mindanao Community Agricultural School Foundation Incorporated. Pagtungtong sa tuig 2020, diin kapasirado na tanan sa gobyerno ang mga eskwelahang sama sa salugpungan ug Miss Fee na himong saksi si Jurain sa kabalaka sa Miss Fee ug NPA. Busa. Last March 2020, nag-meeting ang mga kuan, ang head sa mga school sa salugpungan, sa Miss Fee, sa basta mga lumad school nga mga head, mga administrators. So nag-meeting sila sa unit yun sa Hukbo, sa NPA. Side sa Pindasan, something kadalugmati. Isa ko sa representative. Ang ingon nila is, since na sila'y prediction na yun nga maklose ang mga school, so nag-initiate sila nga ang RSA na mo, i-convert into RI para magunita nila ang teacher o ang students. Kay lagi may utang sa Miss Fee, naipit na sila sa ilang kahimtang. Busa, uban sa pagtuo ng ilang Return Service Agreement o RSA na 5 katuig mabawasan pinaagi sa revolutionary integration,
Misaka sila bukid sa Pakibato District, Davao City, ug miuban sa grupo ni Kamarikit sa Front 55 New People's Army. Mikabat sa 5 ka bulan ang ilang revolutionary integration, butang nga mas nagpaipit sa ilang kahintang. Naghandom sila na unta makababa na sila, pero wala gayoy tsansa. Pero pagtungtong sa November 2020, dinhi na nagsugod ang positibong kausaban sa ilang kinabuhi. So, atong last November, month of November, inkwentro to siya sa first is sa mga bahani, and then last encounter sa mga trupa. So, ang katunga panghitabo is actually ang kami captured magid mi. Pero di siya sa mua, katong pagka-captured sa mua is kana to siya kanang pasalamat na mo. Dako kay tong siya nga pasalamat sa mua nga nadakpan mi. Kay tungod na pa mi na mi chance nga makanaog. Og pero bago na siya nahunaunaan ako, siyempre, ulat na ko ilaing madawat ato kung mamatay mi, anak agad. Siyempre, kapoy na kayo. Kay silang duha sa iyang uyab, atul sa engkwentro, gipili mang musurrender. Atul nga sila na nasa kamot sa kasundaluhan, inay kasuhan, giplastar pa hinuon og tarong ang ilang pag-surrender. Thankful na pugo kay para nakat ako ang connection sa ilaha. Basin kanina po dang way nga, dili na kong maka-ano sa ilaha. Kasi syempre ang contract 5 years, so mo dagan pa ang ano katuigan nga, basin mas worse pa ani nga ano ko ang ma-meet or ma-encounter. Gikan first hangtod third batch of graduates sa mga Miss Scholar, 108 na ang may graduate sa among pakisusi online. Nakita na mo kining usa ka YouTube channel diin nakalakip ni ini ang video sa mga Miss Scholar nga 88 ka buok kinsa naghisgot sa ilang kurso ug lugar nga gigikanan. 44 kanila nag-ingon Bachelor of Secondary Education ang ilang gikuha. Samtang 22 ang nagkuha og kursong Bachelor of Elementary Education. Kanilang 88 napulo ang nag-ingon nga gikan sila sa Davao del Norte. Ug sagad nila taga-Tagum City, San Isidro, Panabo ug Carmen. 17 ang nag-ingon nagikan sila sa Davao de Oro, kinsa taga-Maco, Pantukan, Montevista, New Bataan, Baragusan ug Nabunturan. 3 ang gikan sa Davao del Sur nga puros taga Santa Cruz. Dunay 5 kanila nga taga Davao City, kinsa ang duha taga Bangkal ug Pakibato. Nasa 21 kabuok ang taga Cotabato Province o North Cotabato, ug sagad kanila taga Makilala, Tulunan, Arakan, Carmen ug Bikit. 5 kanila taga Bukidnon, kinsa taga Lantapan, Balaybalay ug Kitawtaw. 4 kanila ang nag-angkong taga Agusan del Sur, kinsa taga La Paz, Loreto, Veruela ug Esperanza. Dunay duha nag-angkong gikan sa Zamboanga del Sur, samtang tulo ang gikan sa Zamboanga del Norte. Tag-usa ang niingong gikan sila sa Sarangani Province ug Sultan Kudarat. Kung silang tanan na himong revolutionary entry ug sa engkwentro mamatay kaluoy sa ilang pangandoy. Piskan ra sa dugo kaluoy sa ilang ginikanan. Kinsa ingnon rapuhon ang iyong anak ay hindi ninyo anak. Sila ay mga anak ng bayan. Kaluoy sa ilang kalag, namatay nga misupak sa panggamhanan sa yuta ug kasuguan sa Dios. Usa sa 88 kining maong lalaki kansang pangalan dili usa nato masulti tungod sa iyang seguridad. I graduated at the CEO di Davao, Tagum City with a degree of Bachelor of Secondary Education. I applying for the job for your company. Among nakaplagan ug kaistorya ni si Jake Lanes, uban sa lain pang Miss Scholars, kansang kinabuhi, inay mulambo, nasamok na hinuon. Maayo na lamang
na dunay lakang ang gobyerno aron sila masalbar pa. Ang ilang ginaingon sa mga propaganda nila sa mua nga kanalaging naami katakos isip mga batan-on, mga teacher nga mutabang para sa nasud Pilipinas, bag-uhon ang sistema. So, para sa ka-proud ko ato, kay ay teacher da ko, batan-on da ko, napakoy kaya, napakoy kusog, napakoy katakos nga mubatok sa gobyerno. Ang Misfit School sa Laboruan Barangay Matupe, San Fernando, Bukidnon, giguba sa mga residente tungod buot nilang dili na kini maka-damage sa ilang kinabuhi. Kini nga eskwelahan sa RMP, Mispe, o sa lugpungan, maoning pultahan nga maedukar ang mga bata diha sa ilaha nga side para mahimo sila nga aktivista o mahimo sila nga kuan sila kining mutak-in mag-studio dito sa Solod sa NPA kung sa'y kahimtang sa NPA mauna ang ilang abilidad sa mga estudyante kung mag-high school na sila. So, 100% kining eskwela na ipultahan nila para good sila mulambo ang maong ilang organisasyon. Daghan na kayong nabag-o ng mga katilingban, na nag-develop ng katilingban, nga waman mo agi og violence. So, therefore, ako musulti ko nga kanang pagtukod og mga eskwelahan nga gihimo sa CPPNP and DF using their legal front organizations, mali kay ginamolde ang una-una sa mga bata nga mag-engage into violence later on, no? Kung wala mapukan ang school offensives, tingali, dakong kausaban kayo ng mahitabo sa Mindanao, butang, kasagad nato, dili gayon pagustuhan. Baka ang Mindanao ngayon is hawak na ng partido. Kung walang CSP, kung hindi nadagdagan ng mga batalyon, panalo na ang Communist Party of the Philippines dito sa Mindanao. Everything will be dictated by the party. All services, syempre, ipa-priority kung sino yung mga party members. Kung ang Mindanao is under na ng party, may mga regions ang mga partido dyan, so, kung hindi ka party member, syempre, ipaprograma ka para maging party member and to support the party as well. Busa, sila nga mas nakasabot sa matod nila, lingla sa CPP, NPA, NDF. Gipiling magpailawom sa gobyerno pagbalik, tungod hangtod karon, walay baruganan sa CPP, NPA, NDF ang pilakutay o nakadaog sa kasing-kasing sa mas bagang huot sa katawhan. Klaro o dataw. Nga base sa ilang pahayag, daghang pisi ang gibuhian. Aron kining mga nagkadaiyang organisasyon, mahimo kayong konektado. Mga pisi kining nagpahitumpawak sa kinabuhi sa mga taong nagpuyo sa kabukiran. Kansang kahimtang gigamit aron mahimong kapital sa pagpamaling og salapi gawas sa nasod aron ibutang sa rebelyon batok gobyerno. Dihang si Kristo may barog batok hiwing tinudluan sa mga parisiyo, wala siya may kuhag sundang aron itigbas kanila. Niwala niya gigamit ang kabus aron mas tuuhan siya sa iyang mga wali. Inay, misangyaw lamang sa kabubuton sa iyang amahan o miampo. Naunta, maluwas ang kalag sa mga taong gitawag na makasasala. Sa 13 ka tuig na ako, wala man ako nakita ng kalumbuan sa kung kaugalingon gani ng sayangan ko kay nakahuman ko ang eskwela, working student ko, pero wala na ko siya nagamit tungod kay ang akong kapasidad is gipahimuslan ug ayo sa CPP NPA. So kadto na realize ako nga mundang ko kay pamilyado ko na ako'y mga anak nga paeskwelahon, so unsa ako mahatag nila nga kaugmaon kung mapadayon ko sa kalihukan. Bati na ko sir nga dili na gid maayo ilang gibuhat. Isip nga kadre nga nasusulod. Makita na ko sir nga kuan gyud kanang gapangilad na sir ba? Sa mutaas-taas magudi mong rank sir. Then mabati nimo ang akong mga kaplaton, akong mga kauban. Walay mga butas, walay mga sinina. Then kung mag-meeting mi sa mong region sir, mag-meeting mi sa mong region,
kuan bungga kami mga pagkaon sir ba mag meeting mi sa mga SRC na mi gatas na mi mga pagkaon pero kung mag meeting gani mi sa mga kuan platunda na mo kanun na gid namo sir kulay sudan din ang akong mga kuan mga kauban mismo pang pangayo og mga panginanglan nila buta sinina bisik-bisik pa dahil ng kwarta kami sir makakita mi sa kwarta nga grabe gid kadagko. Dayon ko mag-meeting mi sa sunod na pod nga tuig. Asa naman tong previous nga kwarta nga gilapag sa mo aba? Wa mi tagakagamtam ato. Niabot ko sa punto gyud nga dili natuhuan ang revolusyon, no? Wa na ko mutuong ang revolusyon mo daog. Naaman sa batakang balaod sa CPP nga kung di ka na mutuo siyang prinsipyo, you are free to resign. Sumala sa British offer religious scholar og teacher sa mystic traditions kinsa nailhan kaayo sa iyang non-fiction books labot spiritual og mystical themes nga si Andrew Harvey. Ang pagtahan o ang pagtugyan na sayo pagsabot isip lakang sa kahuyangon. Apan dili. Kini ang pinakaisog og pinakamabuot nga mahimo sa tao. Tinungdan nga bililhon kaayo kini sa labaw kagahom. Busa, aron ang nanurender magpabiling mutahan sa kaugalingon, dinha sa gobyerno, ug sa tama, ug nga ang mga nagrebelde, mutahan na gayon sa gobyerno, may tambag ang kanisakop nila, sakop sa CPP. I think sustain lang yung EO70 Whole of Nation approach, yung mga government agencies na nagkaisa para tulungan yung mga FRs, not just the FRs, pero yung mga GDAS areas. So, i-sustain lang nila at saka ibigay ko ano yung mga pangangailangan ng mga ano ng mga basic services na kailangan ng mga communities. In harmony dapat sila, ang mga LGUs, ang mga government agencies, in harmony also as well with the army. Para mas matulungan nila yung mga communities, especially yung mga FRs. There is nothing wrong in fighting for the rights of the people. In fact, I am with those who always fight for the rights of those who are oppressed and less attended of the government services. That is why yours truly has been climbing up mountains to reveal their real situations. We just hope that with the story we bring you today, the documentary you are watching right now, you will be enlightened to the real colors of those who claim to be the defenders of the oppressed. Let us be clever enough to realize a ship from a wreck. Friends, thank you for watching this very revealing story. To God be all the glory. May we all be covered by His most precious blood. Please like my Facebook page and please subscribe to my YouTube channel. And please click the notification bell for you to be alerted once we have new uploads. If you have messages and you wish to send them to us, please send that to our email address flashed on your screen or to our messenger on Facebook. I am John Paul Seniel. We listen, we tell. We inspire. This is I, Docu.